Hi guys, medyo buntag ni yung tanan. Nakunapod ni si Jinverse. Nag-init kong tubig dyan. Nakatak ang nagkuhan din ng agsad. Sa Jumini mata karon kay klase na. January 3 na, balik school nag mga anak. Itong mga anak guys. Balik ng eskwela. Sa June na pagdadanig mata. Nabuntag. Nakatak ang dinangag. Asa ni paggunisiga kay si mama na pa. Sa Jupaman. Mag-alasing ko pa sa buntag. Ako nag-uinit, nagkuhan, ininit. Fried rice ng bahaw na dali sa lamisa, be. Oo. Mamalansa po ko sa mga kuhan diyan. Uniform. Ako nakapang lansa gahapon daan. Nagkuhan sa ako guys, mag-fried rice. Wala mong lamisa pa nabalik. Muna nang ibalik ron. Kani mo yung i-fried rice, ang naghanap magbaho gadi Junjun to sa Jun ng laba. Nang labas mga sanina ni mama. Kurtina na yun. Kurtina. Hi guys, good morning guys. Ay mga kurtina day na. Kurtina niya. Ang siya yung mama daw. Gabi muna ako hindi pang lapang gabi eh. Kaling kurtina. Yung sunod ako itong mga pantalon. Mag-BP tabi, nag-BP na ko sa'yo. Pilay mo ang BP? 131/85. Kaya rin nagmata ni mama doon ang dami. Mag-fried rice ako. Lihok-lihok naman ta. Dahil nagahang mga labhon. Dahil labunan, nagahang plansahon. Pero magtiik ko ron, konmande ron. Ay, di pa ka magpolo ron? Wednesday ron. Ay, ano? Merkulis naman dahil ron. Pulis ron. Sabi na Lunes, pero pamlansahon rin ninadaan. BP yan tamo ba kay sa'yo pa? Ah, sige yan sa una. BP. BP sagi. Ito yun. Agislaks gi. Kuha naman ni diyang uniform hinon, tulura. Wala mo daghana kay matubuan naghihapon, way musunod. Pero katong ijang mga kuan, mga pulong gagmayso na elementary pa si jahang gipanghatag pud. Si jahang mga igagaw. Giyan una. Drilling ko doon. Ito sa mga takliban. Okay. Magbipis ako no. Ano? Mara man niya mo ang bakong kuan ron. Yan na ba? Doktor. Importante yung BP yan. Tulog po ito. Yung may mga labot, magkapilapil sa. Yan. Yung mali saktong BP, bagong mata. Ako kayo nag-BP pag maulaw kanina. Ay, balik. Now, kanina, nag-BP yung gani ko. Hindi ka high blood. 131/85. Tingag nagkuan. Yung Senior. Klase naman. ano, wala? Balikramo sa sayo ni mata. Lingan pa sa'yo pa mong mata. Kay klase yung ma. Biningan check ka. Hinanglan sa dyan ako nga mata kay klase na. Sige. Oto sa'yo mong extension na pang ano na. Lima kay mag-BP ma kay rabog ma pay pagmata nimo. Abat, marami kong abat po. Naday abat. Kanang abat guni-guni ramon kuno nang abat. Lima daw na tinuod. Kag chinilas nga bugnog simento.
Bakbakan na pag-eskwela lagi. Likabihan, 142.88. Doon niya ito kabisa? Mo, di ay. 142.88. Nay, blood. Doon to. Doon na to. Siguro, kinikawan ko na sa gabi Ay, lagi paglulaw. Makataas sa BP ang dugi mo to? Oo. Para sa BP. Si mama. Pwede mo man yung gibuhat eh. Mana? Oh, kon ang damdamis mo bagabi. Hindi madugay magtuga kay hindi na pamayo. Hindi na mo 142 ya. Mas labaw ko. Pila na ni Doc Carlos. Narabiningan nga si Doc Carlos ko no. May imo ka 151. 131 ako 131. 131 85 ra ko Pila kay BP. Ngita para ba misi mo ang maintenance sa sa high blood. Sa kata maka kita. Nihit nangingan ng tambal. Medyo pa tong isa. Ini mo heartbeat kusog kayo. Na asa din may bawag ka sa heartbeat. Heartbeat ko. Na yung mag-blink na heart. 145.71. 145.71. 145.71. Itaas na ngayang kuhan. Sa una 60 ram to kapin. Karon taas na. Taas na, 71 Bijang na, over. Baas na akong hemoglobin. Yung labog yung binulabog. Kanan, abot di ano. Ubot. Apat siya yung puno. Cinta na imong edad. Utog yung pagkabat no? Sa rin taong ko eh. Ang mga kitag abat. Wala eh. Nakita mo gulo. Ako na pod. Ay, ude ay. Saan siya kung po siya mutingog. Ngipos na nun ta. Ako na. Wa mo tingog. Ito na naman BBP. Ngayon ka mutingog ya. Ay mo tingog gani hara ko darig tingog, wa mo tingog. Ngayon ka. Kinsa ding tingog imuwang nadenggan. Kami nga na wala pa di ka. Kinsang tingog di imong nadenggan gani hara ko. Magyapon sige BP mo magyapon. Ngayon magyapon. So kay makuha din ni sig BP kagawanan lang. Kay bong high blood. Unsay mahimo nimo high blood ka? Gago rin to eh. Maghihapoy kuan. Pwede magpa-BP wa pay kagawanan. Mag-BP kay bong high blood mag-uus. Pwede mag-BP. Sila mo ah. So heartbeat siguro may love ka ba? Gusto mo yung heartbeat na. May blink. Nain lang jud ko. Ay saba kay nagito yan. Ay blood na zero. 127 gitiro may 127. Wala ra man nga 130, 72. Ang baba ng kwan mo. Taas pa ka mama. Ay pareha din mo. Hindi na ko mag-BP kamura yung. Pareha mo ni mama. Sabihaw. Ano nagkaparehas 147 Ang o Uber. 122? Why 127? Ang Uber kay 72. Yung mga kamama 71. Hindi. Kung sa may mahimo na nga ang BP. Kailangan ng ano, resitahan ka ng takanang kuan. Pangpa. Mura ra ba kuno kung si Do Carlos? Yeah. Naining commented to mura kuno ka si Do Carlos. Kaya si Carlos. Kisa na si Do Carlos? Ano naman yun? Kung nakakatibaw. Kita mo na. Ano mo? Ha? Pag
ko anak ko guys, sila nga good morning ninyong tanan, unat-unat. Laban mga inahan. Gabi nas daghag anak daghan kadyo nga kasi kasuhon nagabuntag na kabilat-bilat jud. Nas kaso labi nang napay mga gagmay, manghawid sa saya. Mamira kinay mga jog pagkaon, napay paliguan, napay pakanon, napay gatutoy. Medyo na kinalisira ng daghang anak. Masaning lutuon kay mo ni pamahaw ni Gian ron. Andiyan ako magplansa din siya magsuot og uniform karon kay Miyerkules naman dayron na binaho og Lunes pa ron hanggat ang lamesa tanan nang ibalhin. Hindi na ta maglalin-lalin, wala na tag ibagjuhan. Naglalin-lalin. Right logo. Maluwag na inuhog amang dari. Nay lamesa. Nauna pa junjug mata na naho. Naiahos dana. Nasa ni nga kunan guys lutuon. Ang itlog. Diyan itlog tulo ko mo. Nahi mo laging tuloy mong itlog. Yan lang guys yung sinangag. Diyan nagpa-music sa job. Sa job pagani. Yung sama? Na may music sa job. Copyright tadaning kalaki ha. Kumana ko kwan guys, plansa. Andam nag mga uniform ni Gian na binaglonis ron, Miyerkules naman dai ron. Nakailis-lis Gian. Agi jang gibawon nagkuan ra. Ang sinangag ra may jang gibawon. Muna po na siya kaon. Papa Junjun ga, ready na siyang tricycle. Mingkoy, good morning Mingkoy. Good morning. Natang silhig na, grabe daghana. Mga kalat ag mga papel sa kuan pabuto. Mga pamasiligi. Kay basa. Milit-pilit, tara na siligan og maugan na. Mingkoy, asa na pagkapadong Mingkoy? Sa Juglaag. Natang panahon kulimlim. Wapay adlaw nagpakita. Ito na sila guys. Jang baon na music. Kanjun ka anang pagganron. Imong music saba. Ang dali ara lagi ka. Kapalit mo sudan kay nagka paano ko? Kwenta. Nening sakay nimo? 5 ko po. Napuno day ka. Kwenta palit. Kuan ang tatuutan. Tinulang manok na. Tinulang manok ko utan sila. Tinulang manok. Si mama kining ka na mas mamaguna. Gigutom na siya. Imo pa kasi ng pagwantahan nga gigutom na na. Imo jud kong pagwanta. Lami ra bang sudan akong gipalit. Bahala. Lami mo sa dako agata. Nakasakay magproblema na boy kwenta. Sakden ko na siya nagpatch siya. Luya. Blessings. Luya ba? Dama o tinulang manok mo. Hindi ko eh. Busog na ko. Tortang taong. Ano ta day? Pansit. O pinakbit kaniya ha pinakbit. Oy, pinakbit ako ah. Tinulang manok din mo ah. Pinakbit man ako ah. Busog na ko. Busog nas mama, nakapamahaw na una. Morning mga guys. Nara ba ito yung comment mo si Wilfredo Cabonite? Taga Buena Vista ko no si Jaja. Asa ko nung pikiri ko na yung kitrabuhuan kay. Dito ko na sila nagpudyo sa Wungpong. Sa Wungpong? Nakalimot na ko sa tingalan. Basta akong amo, taga magsaysay. Naman ito yung comment ng utanay. Glinda. Taga Buena Vista ko. Asa man ka nagtrabaho nga pikiri kinsa may muhang amo. Buong na. Diha, nabi ito yung comment. Wilfredo Cabonite.
Akong amo, taga magsaysay. Kadugay na tubuhi mabakahang sikiri. Wala, unsa pa to? Yabang. Unsa akong edad murag ba? Wala pa yung edad ito. Trabaho na ako murag. Kuan Tanawa, pilay na tawutan ah. mag-20. Iwan na daw siya dito nagpudyo. Asan na buyo din? Murag sa laing nasod na siya nagpudyo sa pagdalingan, nakalimot ko. Pangutan na pilay ang edad to, 20 nya karos tintas pita ka toy, buhi pa kaya? Patay na. Patay na si iyo gani ang amo. May nga siya kung amo, iyo. Kuan kanang si kalimot ko insik man to insa. Gurgapyo. Singalan na din kalimot. Yang amo ba si gurgapyo? Kalimot na ko ang edad murag mga 21. Taga Benavista mo kuno siya si Wilfredo Cabonite. Shout out ni Kuya Wilfredo Cabonite. Nakalimot na kuno si mama. Nakalimot ko sa unsay ngalan sa kong amo basta taga-amo magsaysay mi sa Miss Oriental. Nakalimot lagi. Kalimot na ko. Tingnan ko siya. Tandok na be kay karon tani. Eh nagpapa ko be, nanapugod be babad. Bukat sa ko. Morning guys. Shout out po sa kumain suon dihang wala man pakialam. Loh, ano gusto ko? To, tawagan di manubag. Didi ta ka-greet nila Happy New Year. Shout out to dihan ni Wilma. Wilma, sige kog tawag nimo. Call ended man, why signal? Asa siya number sa iyang Facebook? Sa Facebook. Ihitok mo din. Ah, dili jay. Be. Ihitok mo din siya matubag. Ang closing tao yun. Hindi ko. Wilma Buhawi. Happy New Year. Shout out diha. Mahito kung di matubag. Ihitok mo din siya matubag. Lago siya dito bagon. Busy ra silang live. Ano ka, Juan? Hindi. Okay. Be ka ng Juan fried rice ka na, be. Dangan lagi ang kwarta ma. Sayang hatag. Tara, be. Ay, shout out dahil ko ni Lolita Daday. Tara, Lolita. Le. Kaperas Merry Christmas, mignan. Happy New Year. Merry Christmas day. Unisa Daday, Happy New Year. Shout out na lang si Mama Dani sa vlog kay di man Shout daw out mo ko. makontak ni Ja. Shout out ko ni Unisa Daday, kay Lolita Daday, Pares lagi mignan Lolita. kay Ritzy Daday, Rogelio Daday. Shout out lang ko ninyo diha tanan, mga ig-agaw na ko. Merry Christmas, Happy New Year. Oh, shout out ko ni Alito sa Cagayan de Oro. Wajud ka na pagiti maaw Alito. Bantay ka na ako. Bantay ko na ni Mama. Bantay ka na ako dong. Kay nga naman. Magkuan ko, magtawag ko, full indeed. Wala ka signal. Kuha siguro sila signal ma. Hello. Samot na to di na to magpa-signal kay nahaglik na kay naingan magkagbantay ka na ako. Ingatan, guys. Bantay ka na ako to. Ginan ko ginit. Shout out mo diha, tanan. Happy New Year. Merry Christmas, Happy New Year yung tanan diha. Di na to sila magpakita di mo ba kay nahaglik na kay. Oy, siya gikuha, oy. Okay. Sa ko mga isuon. Sa ko mga igagaw. Ang yung si Luli nawala sa akong Facebook. Uy, listen to mo. Ako bitogig na sirsi. Dong, na lagi sa mami ni mo diri sa akong Facebook. Hey, mami. Diyan nga may- si Richie. Dili, pag umangko na ni kay anak man na ni nung Rudy kamagwangan nila. Kana si Ritzy. Mahaw. Kana si Ritzy, ang iyang papa ana igagaw na ako first First cousin. na. Nabuto ka gatas na may mong sisuwa. Thank you, Lord. Kaya karon mga tao din na also magtawag-tawag din ng
cellphone number ag sa kuan karon messenger na. Video call na. Bayad pa lang, magmalit pag load na. Pwede rin Kaya kasagaran mga tao na mga wifi. Pwede na mag-download ba, messenger na manawag. Libre naman. Hindi ka magkikag-load, gastos man. Kasi ka ng mga nambira, wak na na. Kasi wak na siguro Ala dong, nangakuan na ang saging dong. Saan ba? Oo. Di na, kuan di kaya. Dagang lagi palit, gud na namalit pa kag-usab. Gusto mong kugdag ko, gagmay man na imo mo. Pero da nagkaon, kay nalata na. Ang kadugay nga doon ko. Nagpamamalit sa sudan. Sa may mong gusto ng sidam. Sa balitin. Bayo ang say, jam ayon sudan na. Kanawa ha? Nangutan-on siya. Ako yung payo. Ikaw ang sa lami, kanang lamian ka, kimat atang palitin. Kaya kami man may problema. Ikaw naman may bisag isa. Ganun. Ikaw. Maglatak tagbukog sa baboy. Sa pao. Ano ko yung baboy? Gusto ko ng Yung baboy? Kung ano lang. Pag na naging sa imo ang gustong kanon. Lami kay ikaw, lami. Ang siyang paliton. Ambot, unsa? Nagpapay na hubog. Ay uwang gay ma, hipon. Yan na makagipon. I-steam ra pagluto kay sweet and sour di makaganahan. Ito yung gusto na ko ng lakwaan na. Naswan ra ba, steam lang. Hipon di mong palitin. Muli mo ko katuga bibigay. May kan na ba? Kaya sayang Ano tayo. man? Ang kwarta nga katong nagigidi na ibutang sa unlan na ko nakuha. Muli mo ko katuga. Nagbutang di ka kwartulan para Para di Mamalabot to good. makatugdong. Mamalabot. Makatugdong eh. Akong nauna ang naglaraw-araw. Di astay karon pa kun kadyon sa buntag ko di astay. Tang dito. ano pagkaswerte. Swerte ko no. Ay ganyan na di pa kung ate di ay. Nakalimot ko. Ako manggibutang. Nama daw nasa pungsoy. 168. Bantay bitaw di ka madato ron to iga. Tawa. Ang bitaw. Pabutangan ko dili eh. Ay iyo siya pabutang ba pabutang. Butang sa ilang sa imong ulan no. Mo di wa ka tuga di. Sige na pag Sige nagtanaw ni mo dyan na puno nas imungan ko kwarta. Bantay bitaw di mo dato. Hindi ata. Hindi na ko ingon eh. Di pa pa niya. Ay pagkatulog ako siya. Ay kape. Kung katulog. Ay kung anak ba. Atay. Sinintag mo na imong kwarta mak, di unlanan. Makadagan rin ng kwarta, makadagan mga daw na basta unlanan. La pagtago mo kwarta, di ba yung kamata niya magnganga mo. Para siya aning kuan sa una. Nasa mga media sa una matay nanganga. Mangingam na nung nagdagang kwarta. Nganga. Di ang akong kwarta nga akong ihatag na na ko ninyo kung hindi na ko kaya. 168 imihatag mo nga. Dada na. Huwag ka kayo ba, dahil pa na sa mamang tinaguan do. No nimo. Malay mo, yung mga unlan, nanay mga pagsaksak dihatag ng libo. Ay, klaro. Humok na kapay bayabas no. Ay, huwag ka ng kalan. Isa man. Mayabas. Nahumok na? Ayaw niya na ka ng mga tattoo dahil bati nang magkaon mo ng prutas. Kanang ini Nagkaga nga nahumok na. nahumok na. Un. Nahinog na ni. Ampak pa na ko na iso, sorry. Pang sweet na sweet, parang At ang bangon. lamikan na nun. Para lamikan mo. Bugnaw ba? Hindi ko makakala ng baon. Kaya niriyak ang tiyan na na. Di ko na mahilis dahil no. Hinay na siya rin pagpanunaw. Hinay na yun. Ay, sige na nag ko na ko. Magunaw na ba ko yung nag-ito na siya mad ako. Ano, kinain. Hindi lagi na sama. Lagi samad. Kapila na makaig na doktor. Na kay samad sa imong kuto-kuto, magsuka na kagdugo. Wala man Ulit di magkakasabot. Nga naman dong hapdik. Isa lang dong. Acid lagi. Acid ba? Kapila man kapaliwanagi doktor.
Acid. Kapila na ka nagpa-check up, di ba? May ingon sa doktor na panisama di mong kuto-kuto, nagsuka na kagdugo. Kato laging tambaw ma. Makainundom na bagyo ko sa ig-agaw ni Papa nung namatay na. Pero nagsukam sa gabi. At ato akyat na to. Sabo. Muna timelhan sa na ulcer nga akyat na. Hindi na bitaw Magsukag dugo, magkaya kag dugo. Yun, Ano yung acid? yun, bayo ko sa kumo. Kaya mo itong ginom itong tambaw ni mo ma. Basta hindi mawana. Mani mo na. Di na kuminom dahil. Di na kuminom. Gawa sa sirap. Napatay. Upat ka beer, Trevi ah. Beer? Napami beer, Trevi. Nagpas ko na pag na. Napami upat ka beer o sa kakop. Ay, sus. Sobra-sobra ang grasya. Nagpas ko na po ng bear. Kano sa may expired date na na. Nanawa ning ungguya o. Nawa. Kon-concept ko, nakita ko sa rin. Nalata na. Wa nang wala hinumdumibay. Lumipay mong na nagtae din. Kaya na balik yan ng ice ha. Oo, wala dito ko naman. Magay mo na punta. Maghimo na pa. Napaimot na nagangini mong ice. Nahalin pagluban. Kwarta siya, kita na kayo mabahin. Daghan kayo to, sinakura to yung gibilig yung ice ha. Huy, akong halin ko, Andra. 50! Oh, banting ka ta. Klaro. Bigyan rin yung sinakuha. Ipaghalin pa di kang mama. Kamama ng grip. Sa mama pa tigbayad sa kurente. O, Ako may naghimo, ako may naghimo. Oh, pinaka-porsyento. Kamangani ko na nga jugbahin Oo. nga ako'y naghimo. Umaw. Himo Yeah. ko. Pangadyoan na ni mo mamaghalin sa ice. Pangadyoan kang mama bayad sa kurente. Mama rawat tigbayad sa kurente na. Yan, si tigbay kaya nang report. Tupad mo na Oy, niya. nung utang Mill City. Kininto sa kung gatan ko naman inimo. Oy, bayad nito yung sa Tina. Uy, klaro doon. Tagtaon na na Yan sa Tina. Bayad na. Ang sama? Tagtaon na na. 1,007. Tagsaon na pa naman. Uy, klaro katawang di na noon pagsubay na ko. Bayaran na ka? Dahil na lang na. Tagsaan na lagi ng imong utang 1,007 eh. Pero kinintos rin bayad. Nana na din. Tagay na lang ma. Tagay na lang na makaw. Magunit sa baho. Gawa ko lang di kondong nakoy kay isa pa'y korta anak. Tagay mo kag 2,000. Tabla na. Ay, klaro na ta. Doktor, tawang bayaran kag 2,000. Ay si kata-katawa. Napay sukli. Klaro ba'y? Mel City, gibayar 500. Mel 2, dagan kag 2,000. Napay 800 sukli. Mao na ma, musugod ang utang January then December na mabayad kinintos. Katawa lang. Katawang di na lang subayas. Mangusang ko January, mabayad din ka December kinintos. Tawang sa akong good ma. Pagkaya yung tindahan na. Wala trabaho ma. Carmen Ginansi. Katawang di na. Basta anak nga laki, marujid na. Gabi ko. Marujid na eh, man siya. Basta kuno mama, utanganan. Ano, panindaro ay utang. Utanganan ko na basta mama, luya. Pus mama, mamroblema ka sa ipangumpra. Akong 50 dayo nakukuha. Nilaghan. Ha? Naghan, napaod ako. Ito pa dito. Ay, dyan cellphone guys. Ah. Ito pa sa akong Dyan cellphone na Ito pa sa akong kuhaan na 50 para tipid. makatigong ko dyan 50 daghan. Dagang ko 50. Lot ninyo. Diyos ninyo, imuhang utang napay nabilin nga Kininto City. Matintos. Mel 2 na lang. 1,000 City, mong kuno, nagiulugan na Kinintos. 1,000 City. Ayos mama. 1,007. Sundo ka kayo, Mel 2. Gibayaran kag 2,000. Napay sukli. Sugod na po na ma. Naka-December, tagaan na pagka Kinintos. Hindi ko mangutang kay man. Ambot lang nila. Dudong og naka igsuon panig kuan halo lang. Tinapon siya mga utang, makaipon ko na nimo. Kuha mo nang ipon. Ipon rin ng utang ba? Di na ko mangutang, manguha na lang ko, di na ako magsaba. Patay, hubot at tinda. Si Papa magay, manguha magay sa una, magay kisabaw, karon manguha na po ko. Di ko magsaba. Kala mo ha. Tinda. Diyan na ako may bawaan niya nanguhag kwarta kay Tanawa. Ang gigda niya pag puli na ko sa iyong siya lagi ni tag 10, tag 5. Naman i kwarta yung kawoy kwarta.
Ang uha bito ko sinad, may kang buklo na. Tanawa. Ako di na ko magpalista. Nagatawa bito ko tutang tao bito. Saging niya. Social media. Nang regard sa Banimos at Bibian. Mega kami ano. Shout out at Bibian. Kaya naman siya asa to siya ng puyo Sa din? Dumaguete. Sa Dumaguete. Shout out, Day Bibian. Happy New Year. Amiga kanya niya. Kato ganing namatay ito, amiga kanya ito. Shout out Ate Muna. Happy New Year, te. Pag-amping permidya, te. Amiga kasi ato kay tunganan man niya. Basta tunganan niya yung amiga. Klaro. Kada liyok lang ko mo dito, mangulang bukwat. Amo na siya mong bayluanan. Duha na sila kay igsuon na ako. Amiga kita nang usa namatay na. Ang usa namatay na, niyang usa. Muna si Buan. Sa regards ko ni nang Linda, magtabi mi do kay kami mag-ukang. Maugit. Sa una, grabe kayo ko sa una utang dahil. Pagdarag tubig papalihog, Di panday ito kung utang ko. hindi kugbugnaw. Grabe. Buntag pa, inom ng bugnaw. Si Jojo, si Gina, nakalampo sa akong pagkakas. Gitaman tayo. Tahi ra ka? Oo, tahi ra. Papa, Pila ra kami. Kiring. magdato pa kita ka ni Papa. Basta ko pa kung kita kato dito pa mi sa syudad. Grabe akong kita. Wala ka to nga sa iyang kita. Diyan kita. Dato makita ang sastre no. Sa unas. Grabe kayo. Kuday matuog ko day tag alas 3, tag alas 2. Ubi, pirmi. Si Gina, good. Maluoy na ko ni Gina. Mubito nang natanay si Gina o si Dudong. Sila duha mang labaday. Kaya inyong ko sa ka ng tag-iyasa ka ng kuan ba? Ka ng tubig. Grabe imong anak, Linda mo ka. Kuan, ay. Imong siya, grabe imong anak maka. Hinlok, isa nang siya nilabhan. Uy, gala siya ba? Mga gisi na hod. Si Atik, si John. Oh, sila duha! Siya duha. Sa grabe, uy, dili mo lubagan o di mo tinaw ang tubig. Gaano? Grabe, at sa mga labandira lagi, ilado man ko sa mga labandira. Diyos ko, ginoo. Ano dito nga, binig ko sa imong anak. Sa una pa dahil ka palimpiado. Nagamay pa. Lapa dyan? Masubo ko na siya, labay-labayan na iyang nilabhan sa. Kuan pa na siya, estudyante pa na, siya na yung manglaba. Kaya ako, busy ko sa tahi, busy sa tahi. Tahi nga tahi, give ko. Masubo na siya, subok-subok ko na iyang nilabhan, kaya mahugaw ko na iyang puti. Grabe ka arsin mo. Kaya nang manglaba na sila sa una, sila mangduha. Nagtinabangay silang sige, mutabang ka ba? Si Gina mang muspos, siya mang waswas. Waswas. Ya kay tubig. Ingon man wala kuha gid mo tubig, gupila mabayran ng tubig. Nga na ng manghod, mutabang Diyos sa atin ng manghod. Sila ingon duha may kayag taon. Bilib lagi ka. Bigiruwa pa mi sa kuan kay sa nang bilib kay mo sininga namon. At sa katong insik pagani. Madyo di magsigiglaag, mutabang pang laba. Ana lagi ang katong insik ba. Grabe imong mga anak lin. Uy. Ko ugdi sila manglabaw, man sila sinina kaya ako. Oo na ra ko kabalo mo labay. Mga anak gina siya, ano lang kuan ma kaya ako na lang magkuan. Sige inig. Kuan. Ako tahi. Sila na ako sa your bili-bili. Ang mga silingan bilib, sa bilib ko sa imong mga anak rin. May gani imong mga anak rin, gadi mo kuan ko kaluan sa Ginoo. Kumbatig panglaba. Kanad mali ka panglabas batanan ka pa, antod karong tiguang mo lamas gyapon. Grabe tiguang na lang bintiro gyapon. Nga naman kasi nagansay ma kuanan pagkabata antod tiguang na nga na jud na. Tapos Pagkaon sa kusirog iring. tiguang na lang bintiro.